Pipila ka biyahedor ang stranded sa Antipas, Cotabato tungod sa flash flood samtang nagka-landslide usab sa President Roxas Antipas Highway. Hinungdan nga daghang motorista usab ang natanggong. Ani ang report. Halos usa ka oras nga stranded ang mga biyahero moagi unta sa barangay Luhong, Antipas, Cotabato tungod sa taas nga tubig baha nga hatod sa walay puwas nga ulan Huwebes hapon. Ubos nga lugar ang barangay Luhong hinungdan nga nahimo kining catch basin sa baha hangtod sa Kabalayan. Dagang sakyanan ang nitirik nga naabdan sa baha. Hinoon walay natalang casualties sa mong flash flood. Pipila usab ka sakyanan ang stranded sa President Roxas Antipas Highway sa barangay Green Hills tungod sa landslide nga hatod sa walay puwas nga pag-ulan sa lugar. Midahili ang yuta kilid sa kalsada ug mibabag ang mga punuan sa kahoy. Apil sa apektado ang access road padulong sa Hillside Spring Resort. Hinoon, paspas nga miresponde ang Municipal Disaster Risk Reduction Management Office nga nagpahigay og clearing operation. Pahimangno sa MD RRMO sa mga motorista nga mag-igmat panahon nga mulubay sa mong lugar tungod landslide prone area kini. Base sa pag-asa, ang nasinating pag-ulan sa lugar epekto sa localized thunderstorms. Karong adlaw hangtod sa weekend, posibleng makasinati og kusog ng mga pag-ulan ang mga lugar sa Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao ug Barm. Adunay mga kalit, patak-patak mga pag-ulan, labi na masinati sa mga bukid nga dapit epekto sa localized thunderstorms. Ako si Teco Campo para sa One Mindanao.